Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, Maskara! Paiting. Oh, bay. Bay. Nanay, nabot nga sa kina, no? Paliw lang una ko. Kuha man ako, kining ako pang tiwasan ug rapo kining sa kina ni Sir Paul. Way problema, bay. May patukaron sa ako music para ba malinga tao mga driver ng mga tagiyang sakyanan sa ato ang serbisyo, di ba? Tama ba? Yes, sir! Yes, sir! Enteng Butigol is coming! Abay, ikaw na, bay. Patukar sa music ni mo, bay. Patukaron ako! Inting Butikol, the dancing pamboy. Sayo ko, bay! Ano yung magkaayaw ng bay Inting Butikol kay wa, yun ko magkakita nga gisapon. Ang kamalipayon nito mo serbisyo sa ato mga customer diri sa gasolinahan, magsayaw nga mo silbi sa ato mga custom. Now, ang ngayon ra ba kayo mo sayaw? Yes, sir! Yes! Okay, pila ka litro? What can I do for you? How much? Full, full. Why problema? Oh, yeah! Okay. Sayaw ni mo do. Okay, sir. Ang pili rin. Naong niya. Kinsa pa ka ni mo do? Inting, sir. Uy, Inting. Yung saya pili no ting. Inting Butikol na kurda. Inting Butikol? Kadung ako magawa ng panganaw. Mura mag-dramas, di ba? Wa ka ba sa'yo, sir? Drama na sa una sa katumpangan. Inting akungan, Inting Butikol. Dramas ni XP. Okay, nung na ang tagsuwat ato mo si Anhing Real Gumis. Kurikik, sir. Kurikik. Nadaan pa ko. Nga nung maumanay ng pangando. Ay, katugong akong nanay sa amo, nanay na ako. Fans kay to siya sa drama Inting Butikol. Malingaw kay siya ato. Mao to nga paghimugso na ko, iyari ko gingalan, og sayo sa kusarap. Sir! Inting Butikol! Ba? Oh, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ops, okay, sir. Puno na. Full tank na. Okay. Ganda ang bayad. Thank you, sir. Saan ba? Okay na, bye. Okay na ba? Full tank na di ba? Okay, mas mayo noon. Sir, atong limpyuhan ang windshield, sir. Atong trapuhan. Okay, do. Kinsa pangan sa nimo do. Abel ko, sir. Abel. Abel na kong tiban is kundi. Unsa, sir? Mo kauban pangan mo Inting Butikol. Dapat mas di ba XP? Niya kauban mo, abay na kung ikaw po si Timan Escudero. Ada magyapon di ba XP? Abel nga akong pangalan, sir. Dili abil lakulan, sir. Abil. O siya apelido ni mo do. Kuano, sir, kining Kundi. Abel Kundi, sir. Abel Kundi. Okay. Nana sir. Nalimpyo ng windshield, sir. Niya, laki pa undong sa imong sikilan. Sinaw na. Niya, apil sir, side mirror. Salamat to. Dahil 50 pesos do bata. Kung na, sir? Kung tip ni mo sa paglimpyo ni mo sa windshield, gingon man na diya sa kung sa kinagugang ang trabahohan sa nimo ang kapaludo sa kung sa kinalakip ang side mirror. Ayun na lang, sir. Salamat ang kayo, sir. Balibaran mo nga kung hanggaw akong itip ni mo do. Ayun lang, sir. Kabayan mo na sa mong serbisyo din, sir. Mao ang pagkalagad kaninyo. Amo mga suki. Mao ba sa ito ba? Dili ka mo dawat sa akong gigi. Sir! Diyan na, sir. Diyan ang sukli. Resibo. Napain mo card, Salamat kayo. Salamat. Ikaw na rin dawat ani do Inting Butikol. Hala. Puwa gamay. Murag orange. Ayun na. Punsa lang, sir. 50 pesos mo na. Kuning tip ninyo. Di man mo dawat ni Isabel. Ikaw na lang. Ayaw, sir. Uy, di ka po ka mo dawat. Ay, sir. Kuhan, kining di amay ako'y kanang tagga ba? Tag-on ko ng hawa. Ay, dugaya. Kalitan ni mo. Buang ni mo sa... Baiting. Ay, lagi nga ba yun?
Giyatang ba ni Sir Town? Oh. Doon sa bilibaran ni mo nga, gamay rin magili kayo ng tip ni Sir, gay? Para snack lang ni namo, Sir, ha, Sir? Okay. Okay. Patay kayo magkidawat. Mas maayos, sir. Sige, salamat ninyo, Inting Butikol o Gabel. Okay, salamat po kay Sir. Balik-balik, Sir, sa team, Sir. Amping sa pag-drive, sir. Salamat! Ito na. Hawa na. Patik na ba? Doon na natin para pamahaw. Kao 10 pesos, bunggos 10 pesos. Nya doon na bagi ice water tag piso. Ato nga ta. Tag 20 pesos tadi. Tag buwan na buhi na tadi taon. Ay, tuyo na tinain na to. Buhi! Dawat mo na ni mo, eh. Kita kan bata ba? Iko bata. May pupuso niya. Kung di na to dawato na. May pa niya. Gamay yata siyang yatag. Pero, bay, Unsa man ba? Di lang ta. Magpalabig ka ng kabuutan ba eh. Tagsara man eh. Gihatag man. Ato dawaton. Wala man ito manulis. no, bay Inting. Jangan kapalit na para pamahawan eh, di ba? Maiko mo ko, bay. Hindi lang ito palabi ka buutan eh. Bay, porbida si mo diskartil lang to. Kada yung masayaw ko, inigtubil na ako at sa atong mga suki. Malingaw mo na sila. Nya, makapil magali ng uban og sayaw. Dasigo na to atong kong lingon. Bay, unsa ga, bisan og punk boy lang taon ta sa gasolinahan, pero malipayon ta. Doon na sa kay punto na, bay Inting. Kinalan nga, sa adlaw sa itong trabaho, dosig ta. Para ba doon na ba'y grasya? Correct, sakto kay ka, bay Inting. Agyo ko si Petsa. Ano? Doon na siya, lai grasya mo po, teka, tarawa-tarawa. Awa na, grasya sa imong kanang kasing-kasing ba, di ba? Unsay gracias kasing-kasing. Gikan sa kasing-kasing doon sa, na eh. Nagtinda nga mga pagkaon eh. Si Inday Sariti. Tuod. Hindi charity mo din, eh. Porbida. Eze, mahiyom yung kanahan. Porbida. Abi na ini ka na niyang inspirasyon sa iyong buhay niya. Ispahiyom, ay. Palit na mo. Gitawag na ka, bay Inting. Ako pa gitawag, Porbida. Ikaw, wala kay labot, ha? Ako gitawag ka na. Pero, ang mga mata, to magtanaw ni mo, tay. Ilom da inting oy kapoy baya ni mo. Porbida. Sumugan gid kay na siya tanan oy. Dugali ka karon na bot, ha? Nga naman, ha? Nalangay ko, Amo. naluto pa baya ko. Kilig mong laki. Ese, Porbida ni mo do. Hanggaw, giniwa bay Inting. Gilutuan gid eh. Kao sa sundaro ni mo da, Ay. sariti. Sari-sari ra oy. Naay paliya, itlog, soriso, longganisa, nya nasay utan Bisaya. Canada. Canada, Porbida ni boy. Utan Bisaya. Naibuha niya, dahil Ay sariti. na oy, syempre na put-put. Canada. Okay, kay na. Utan, unsa man bais? Utan Bisaya o putput? Pilang na tanan, kana lang ako Sa utan Bisaya, usa ka put-put, nya mais. 25. Jis kanon, utan jis, 5 put-put. 25 tanan. Bay, wala yung para iswotir, hindi na. Inom na lang sa inyong gripo diha, inting. Tangki na kita, nagkakailangan. Kalain sa niyo. Abi, kay gutom kay ko na. Adera imo Abel, unsa may imo? Hoy! Bingka ko na yung gusto na. Bay, di ba? Bingkay mo, bay. Ikaw no amo jud kay kainting puro lagi ka hinanggaw. Nay, alam paminaw ng bay Inting charity. Isip, hiyo biya mong duhabi Porbida. Kamayan yung pakungon yung ngabil. Pakungan ang ngabil niyo. Buon. Pagvideo mo, pagvideo mo. Mahal ang bayad sa kasal inting uy. Na may mas wedding. Sponsoran mo ni Kusyal Francis Marek no. Mas wedding lang no. Ay, yan lang ang mas willing. Mangandam saan mo, tikom-tikom saan ba? Sige, samtang manganda mo, kinahanglan nga mulandig sa mus airport sa Himaya ha. Unsa inting? Unsa airport sa Himaya uy. Kanang pantalan nga hunas ba? Dapat lang. Kinahanglan makaunag tugpas ba ang bill nimo? Hanggaw gid uy. Uy, inting, una makatugpas si Abel sa kong airport, kinahanglan naa siya lisensya. Natural ang kinahanglan nga doon na permit. Ug ang permit nga iyang kuhaon, mao ang imong pag-uyon, di ba? Kalamikan nyo tanaw, no? Mura jud gamaw. Tanawa taon ko ninyo. Pagkatunto, gini mo ba Inting? Sige na ay pangaon na mo kay basig doon na napud mo na sila yung customer ba di na mo makakaon kauna. Doon nga na ta, charity. Hala nakakaon ako. Yay, uban nilang taon na tao sa abil tao sa pagkaon dahil charito. Uy, unsa mong kataon na kay mo samot na taon kabusog ko na ka. Bisag utan buwan rin sudaan na na. Kalamig smile. Hanggaw gid ni mo yung taon inting. Uy, kaon na mo oy.
Busugan ako ito, pabida. Okay, buhi na, buhi! Nabusog ka, Inting? Lamay kay ngotan, ay parisan pagbuwan. Nya mais. Pakset ayon! Ambak ka! Sa pangalan na nay, kanang ambak. Ambak ti! O sana, kanang sa IFM ba, si Kuan ba, si... Paksit ni Du. Paksit dito! Kapoy Kulas mong no! ambak, bawi. Or siya. Lami kay ngotan. The best you kayo. Di ba, Bible, ha? Bye? Murag wa ka katingog si tunog tanaw si paa tao na charity. Matignan sa nimong sigutan ang charity da. Paanga. Mao na Natulala na ako, diya. natulala ako. Charity. Undog ka nimo ba? Sira din na. Sama eh. Dukan na. Naku magunahon nun. Di na. Sarili na day. Bayinting. Ah. Si Bay Elmer Honrada, driver man na, di ba? Si Babaw. Oh, da. Ang drive na sa 09G. Oh, day. Nung nanawag siya jeep ay, unya pa ingon diri. Mer! Yan pa dong dre. Baby! Ay! Tabangi ko nyo, baby. Hundan ko gasolina. Paungan mo ko sa kanan, eh. Patuod ko ba? Patuod ko sa kanan, baby. Patuod. O say patuod. Di ka katultol. Sa kanan, eh. Paduot. Abay, di kay patuod. Ay, patuod. Uy, ipatuod niya ba? Ay, ipatuod di mo. Idot. Matabang siya. Baby, kaya na mo. Ikaw lang, bay. Ay, hala, Inting, naan ang jeep. Si Abel ray nagtuod, oh. Ay, sos, kuskan taon kaya sa appeal de charity, oy. Mas kulado ka naglawas, oh. Ini kaudto, ana, no? Paminaw, ha? Basta way customer, nanas liyo, sige ka alsa barbil. Akuan, kaning kumo po ana, sus, lupi pagkumo anang Manny Pacquiao taon, porbida. Naipansimbag dias liyo, ang sako taon, gisudlan og bas, pila ka sako ang nabuslo taon na, tungod sa kusog ng kubo ni Bayabil. Porbida, kung wa pa na babamboy, diri siguro sulinan, way siguro, boxer na siya. Ha? Mag-boxer? Mag-boxer! Murag ko po si mong now. Sugok kang mag-boxer siya? Dili ko, Inting. Dili ko gusto nga, dali kong mabiyuda. Ano? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!